Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, usa sa mga di maayong mahitabo kanatong mga tao kung kita mamahimong ulipon. Kay kung ang tao gani mamahimong ulipon, ang mahitabo nga dili gayud siya gawas nun, no? Unsa ang iyang pagabuhaton. Ang mahitabo nga mamahimo lang siyang sunod-sunuran sa nag-ulipon kaniya. O kung mamahimo kang ulipon, dili gayud ka magmalipayon kay lagi wala man diha kanimo ang kagawasan. Ug ang di maayo nga mahitabo kun mamahimo tang ulipon sa sala. Kay kung maulipon kita sa sala, pirmi na lang ta mubuhat sa pagpakasala. Unya, mawala na diha kanato kanang gitawag nga sense of guilt, no? Di na ta mobati og guilt feelings. Murabag nagnamb na, no? Nagnamb na ang atong kaugalingon kay lagi naulipon naman ta sa maong sala. Unya, mahimo na lang nato nga sayon o natural ang pagbuhat sa maong sala. Gusto unta nato nga dili na nato buhaton ang maong sala, apan nabuhat gihapon nato kay lagi naulipon naman ta sa maong sala. Si Jesus miingon sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, ulipon sa sala ang tanan nga mga makasasala, no? Ulipon sa sala ang tanan nga mga makasasala. Bitaw nahimo gayud tang ulipon sa sala sa atong pagkamakasasala. Ang pangutana mga igsoon, unsaon man nato nga kita mamahimong gawas nun sa pagkaulipon sa sala. Mga igsoon, walay lain nato nga makatabang kundili ang atong Ginoo aron kita mamahimong gawas nun sa pagkaulipon sa sala. Si Jesus atong ebanghelyo miingon, kung ang anak maghatag kaninyong kagawasan, no? Mamahimo gayud kamong mga taong gawas. Ang anak kayang ipasabot mao siya, no? Tinuod mga igsoon na kang Hesus ang atong kagawasan. Gani mianhi man siya sa kalibutan, sa katuyuan nga kita matubos sa atong mga sala. Mao nga pangayoon nato diha kaniya ang maong grasya sa kagawasan aron kita malingkawas sa pagkagapos sa maong sala. Nahinomdom ko dihay usa ka higayon, usa ka tawo paghuman sa akong misa miduol kanako kay gusto niya makig-istorya og usa ka pari. So sa among pag-istoryahay, naghilak siya kay gusto na niyang mobalik sa Ginoo. Di na daw niya matake ang iyang mga gipangbuhat nga pagpakasala. Sobra na daw kini. Og nahadlok siya nga inigkamatay niya. Adto gayud siya may adto sa impyerno. Og salamat sa Dios nga kining maong tao nakahuna-huna niini, no? Tungod kay sa iyang paghunahuna niini o pag-open diha kanako, mao ni ang sinugdanan nga diin siya mamahimo ng gawas nun sa pagkaulipon sa maong sala. Mao nga ako siyang gingnan kay Baba ka Brad nga sa imong pagpangumbisal karon nalipay ang Ginoo kay naka-decide ka man nga mobalik kaniya. Paduol, padayon sa imong pagduol kaniya ug ayaw na buhata
ang maong sala nga diin ikaw na ulipon. Og pangayo ang grasya ug ang panabang sa Ginoo nga malingkawas kana sa pagkagapos sa maong sala. Pag humana mo istorya, sa tanaw nako sa iyang naong, at least migaan ang iyang panagway, no? Og dili na bugat og masulubon og makita na diha siyang dagway ang pahiyom. Mga igsoon, si Jesus atong ebanghelyo karon miingon, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, tinuod gayud kamo nga akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ako na malandong mga igsoon nga kung magpaulipon naman lang ta, adto ta magpaulipon kang Jesus, no? Kaya ana kaniya ang kamatuoran ug ang maghatag kanato kinabuhi. Sa tanaw nako, kung adto ta magpaulipon sa Ginoo, hayahay ang atong kinabuhi, no? Hayahay ang atong kinabuhi. Mao na nga hinay-hinay ta nga magpaulipon sa Ginoo diha sa pagtuman nato sa iyang mga pagtulunan. Kaysa ingon ini, mamahimo gayud kitang iyang mga ulipon, o dili lang ulipon kundi mamahimong tinuod gayud niya nga mga tinun-an. Ug mao kini ang usa sa mga hagit kanato mga igsoon, o hinaot pa unta nga maulipon gayud kita sa Ginoo, o dili kita maulipon sa dautan diha sa atong pagbuhat o pagpakasala. Ug mao kini ang usa sa panawagan kanato, ilabi na ni atong pagsaulog sa Kwaresma. Manindog kitang tanan, masaligon sa gugma ug kaluoy sa Dios, mudangop kita kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahan nga pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magbag-o sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa matag usa kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasud nga hatagan unta kita sa kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkanilaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto sa 2022 nga motap-up sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Supilo Kamumot Obispo, Joel Sibaripari, nga mabayon na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong mga nahiuna na kanato, sa pagbiya ning kalibutana, nga makaangko na sila og luna sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Sa hilo mga igsoon, atong ipabot nga to sa Dios ang atong mga panginahanglan o gustong ihangyo kaniya.
O Dios, panalipdi ug tabangi kami sa imong makanunayong gugma. Kami nga imong giluwas aron sa kanunay magsangyaw kami nga malipayon sa pagkabanhaw ni Kristo. Amen. Amen. Amen.